O Diyos, kaluyan na ang imong lungsod tungod sa imong mga walay suko. Ang mga utang ug ang among kalapasan hintaon papasa ug ayaw inumdumi. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Padayon natong iampo ang atong nasod nga unta magkauli ang maayong kabubuton sa atong mga leaders nga nag-away karon ug nga ang atong pagpahigayon nining atong midterm elections mahimo untang malinawon niya matinuoron o hapsay o husay nga resulta nining atong piniliay aron mogawas ang kabubuton sa Dios, pinaagis kabubuton sa katawhan. Ato sang iampo ang ato mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi sa pagpamalit aning ato mga slots. Hatagan unta sila sa Ginoo sa tinuod nga kalinaw ug kalipay sa ilang kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamahaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo kaluy kanunay paglimpyo ug pagpanalipod ang imong simbahan ug kay kun wala ikaw dili man kami maluwas, itugot na kanunay ikaw ang magdumala kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. May komandante sa kasundaluhan sa Syria nga si Naaman. Bantugan siya og gitamod pag-ayo sa hari. Pinaagi kaniya gihimo sa Ginoo nga madaugon ang Syria. Isog siya apan sanlahon. Ang mga taga-Syria usa nila kapag sulong sa Israel, nakabihag og usa ka dalagita ug nag-alagad siya sa asawa ni Naaman. Miingon siya sa asawa ni Naaman, maayo unta nga makaadto ang akong agalon sa propeta nga atoa sa Samaria aron ayuhon siya sa iyang sanla. Busa si Naaman miadto sa hari sa Syria ug gisuginlan niya ang hari bahin sa gisulti sa dalagita nga taga-Israel. Ug miingon ang hari sa Syria, adtoa ang hari sa Israel ug padad-an ko ikaw og sulat alang kaniya. Busa miadto siya dala ang 3,000 kabuok sa lapi, 6,000 kabuok bulawan ug 10 ka espesyal nga mga bisti. Gidala usab niya ang sulat ngadto sa hari sa Israel.
Mao kini ang sulat. Kining sulata nagpahibalo kanimo nga gipadala ko kanimo ang akong alagad nga si Naaman, ug hangyoon ko ikaw pag-ayo sa iyang sanla. Sa dihang nabasa sa hari sa Israel ang sulat, gigisi niya ang iyang bisti ug miingon siya, Dios ba ako nga may gahom sa pagpatay ug pagbuhi, nga gisugo man ako niining tawhana sa pag-ayo sa usa ka sanlahon? Nangita lamang siyag kapasikaran aron pagpakig-away kanako. Apan sa pagkabalita ni Propeta Eliseo, nga gigisi sa hari sa Israel ang iyang bisti, gipasuguan niya ang hari o giingnan, nganong gigisi mo man ang imong bisti? Paaria kanako ang sanlahon aron siya masayod nga may propeta dinhi sa Israel. Busa miadto si Naaman uban sa iyang mga kabayo ug mga karwahe, ug mihunong siya diha sa pultahan sa balay ni Eliseo. Ug si Eliseo nagsugog taw ngadto kang Naaman aron pag-ingon, lakaw ngadto sa suba sa Hordan ug tunlob makapito ug mamaayo ka. Apan nasuko si Naaman og milakaw nga nagpagutbot. Siya miingon, gipakaingon kog moari siya kanako sa gawas, og sangpito niya ang ngalan sa Ginoo nga iyang Dios, og iwarawara niya ang iyang kamot sa ibabaw sa sanla, og ayuhon niya ako. Dili ba ang mga suba sa Damasco, nga mao ang Abana og Farfar, mas maayo pa kaysa mga suba sa Israel? Dili ko gusto nga adto ako maligo sa Hordan. Busa milakaw siya nga naglagot. Apan miduol kaniya ang iyang mga sulugoon ug miingon, Sir, nganong dili man nimo tumanon ang gisugo sa propeta aron ka mamaayo sa imong sakit? Busa miadto si Naaman sa suba sa Hordan, ug mitudlob siya makapito, sumala sa gisulti kaniya sa propeta sa Dios, ug nahiuli ang iyang pamanit, sama sa panit sa usa ka bata. Unya si Naaman ug ang iyang mga kauban, mibalik ngadto sa propeta sa Dios ug miingon, Karon, nasayod na ako nga walay laing Dios sa tibuok kalibutan, gawa sa Dios sa Israel, ug busa, dawata kining gasa ko kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang akong kalag giuhaw sa buhi nga Dios. Anos aman ako makatubang kaniya. Ang akong kalag giuhaw sa buhi nga Dios. Anos aman ako makatubang kaniya. Sama nga ang lagsaw nangandoy sa nagadagan nga mga tubig. Sa ingon ang akong kalag, nangandoy kanimo o Dios. Ang kalag nangandoy sa Dios. Anos aman ako makatubang kaniya. Ang akong kalag giuhaw sa Dios. Ang buhi nga Dios. Anos aman ako mo adto.
ug musod-ong sa naong sa Dios. Ang akong kalag giuhaw sa buhi nga Dios. Asaman ko makatubang kaniya. Ipadalang imong kahayag ug imong kamakanunayon. Magtultol sila kanako sa unahan, ug magdala kanako ngadto sa imong balaan nga bukid, ngadto sa dapit nga imong puloy anan. Ang akong kalag giuhaw sa buhi nga Dios. Anus man ako makatubang kaniya. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligon unta sa mong pagtuo, ug agakan kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa dihang nahiabot na si Jesus sa Nazaret, miingon siya sa mga tao sa sinagoga, "Apan sultihan ko kamo niini, ang usa ka propeta dili gayud dawaton sa iyang kaugalingong lungsod. Pamati kamo kanako, tinuod nga daghang mga byuda didto sa Israel sa panahon ni Elias, sa dihang walay ulan sulod sa 3 ka tuig ug tunga, ug may dakong gutom sa tibuok yuta. Apan wala ipadala si Elias ngadto sa bisan usa kanila, kundili ngadto hinuon sa byuda sa Saripta sa kayutaan sa Sidon. Ug may daghan usab nga sanlahon dinhi sa Israel sa panahon ni propeta Eliseo, apan walay bisan usa kanila nga naayo gawas kang Naaman ang taga Syria. Sa ilang pagkadungog niini, nangasuko pag-ayo ang tanan nga didto sa sinagoga. Nanindog sila og ilang gitaral si Jesus ngadto sa gawas sa lungsod og gidala ngadto sa tumoy sa bungtod diin natukod ang ilang lungsod aron ihulog siya sa pangpang. Apan miagi siya sa taliwala sa katawhan o mipanghilayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kung sultihan kas tinuod, unya di kaganahan anang maong kamatuoran, unsay imong bation? Kung sultihan kas tinuod ba, unya di kaganahan anang maong kamatuoran, unsay imong bation? Malipay ka, masuko. Mo na, tingog pa lang ninyo gani, suko na kaya no. Nanlitan ron ingnon kas imong asawa nga tiguang naman day ka. Ana. Unsa may imong bation isip bana. Sahay magyaw-yaw ka. Og ikaw sa asawa ingnon sa kas imong bana, luod naman kay ka. Ana. Unsa man sa imong bation?
Hoy siguro magyaw-yaw sa ka. Muna si Jesus, pag uli niya sa ila, ang iyang mga silingan, iyang mga paryente, nga nakadungog na sa mga nindot kay niyang gibuhat dito sa laing lugar, nag-expect na mo showdown siya. It's showdown. Iyang ipakita ang kadto mga milagro, kadto mga katingalahan, ana. Uy, si Jesus, ordinaryo raman kaayong nakigsulti nila. Wa man magpakita og dagko kay mga milagro. Nangasuko sila. Punan pagyud ni Jesus og istorya, way propeta nga dawaton sa kaugalingon niyang lungsod. Ani samot sila kasuko Kay tinuod man sad gid na. Nanglitan gani ako lang di man jud ko propeta no. Usahay propetang bakakon pamangani ko. Pero muadto kog laing lugar, basta di lang dinis parokya. Pagkadaghanag yung magsigig pa picture karon ba? Dugay kay kung mairog, kay daghan kay magsigig pa picture, usahay gud mo. Sibat na lang gyud ko kay og ako yung tugutan, murag di jud mahuman. Pero dinhi, bisag manghagad pa ko, wa gyud mo pa picture. Bisag manghagad pa ko ba, picture ta. Di ba sa taga dinhi ba, kaning taga dinhi ba? Bisag manghagad pa ko, mayon ay manamami pa din. Ang ilasang ang ilasang unahuna, ada pul ano may naong nimo si pa picture ya. Nya kini kamatuoran pod ni siya og masuko sa kuani kuan sa kuani mahiubo sa kuani mabugatan gyud ko makahimo jud kog sala kay magmahay-mahay man ko mura mog unsa din niya kamo pay gipakaon ako din ni parokya nya kamo pay mag-ana-ana mga anak ko samot na gyud. Pero si Jesus ang iyang gibuhat sa dihang salikway siya gi-reject siya wa siya mo reject sa mga tao. Mao na siya ang tinuod nga pagpuyo sa kamatuoran. Ang kamatuoran dinhis kalibutan mga igsoon dili gyud na dawaton. Ang kalibutan gyud sa bakak. Mamakak gyud ang kalibutan. Nya kadtong mga taong kalibutanon sama aning nanimba karon bakakon sad. Be kamo kuno be gikan atong March 1. Gikan lang sa March 1, March 24 naman ta karon. Kinsa ninyo ang wa gyud kapamakak bita sa kamot kuno be. Be honest. At least honest mo karon. Karon ra gyud mo buntaga honest, di ba? Tugan gyud mo tinuod. Makak gyud kaduol rana March 1 samot nagyug akong ingnon gikan January 1, 2025 kinsa gi wa kapamakak na samot wa na gi makapasar ana samot nagyug mo ingon ko gikan sa pagsugod ninyong first confession unang pagkumpisal hangtod karon kinsay wa kapamakak na mo samot mo na mga bakakon kita nya kanus-a man sa ta maka-expect nga magpuyo tas kamatuoran og sultihan tas kamatuoran di kita ka-expect ana mo na magdinawatay ta ngilingay mong tupad ina kanang imong naong tinuod na ina tinuod ang imong naong kanang colors imong buhok kanang imong kilay imong pilok imong naong ana kay mao na daghan man kay mga bakakon ana labi na mga babae so bakakon guys tanan mo nang di gyud kapuyo bas kamatuoran sa naong pa lang nato daan ato nang ipamakak unsa naka sa atong binuhatan musamot na gyud mo na karon nagkagubot ta kay purting daghanang bakakon nya di ra ba mangangkon ang atong buhaton pugso nato ang atong isikataw nga moangkon sa iyang pagpamakak nya kita di mo angkon mao na diri sa atong unang pagbasa na makak sinaaman nga nindot kuno kaayo ang ila didtong ilang suba mo nang paliguon ta ng Jordan nga kabati ana inyong sapa diha tuway nindot ito nga ato ko paliguon mura bag ang iya bang gusto ba nga siya gyud sundon may gani kay dunay mapaubsanon na
sulugoon niya ningon, sir, nihago naman tagporting layo ang baktas ani. Nganong dili naman lang nato sundon ang gisulti sa propeta? Og nagpaubos si Naaman, iyang gilangkat ang iyang garbo, og iyang gitan-aw ang iyang panginahanglan, nga maayo siya sa iyang sanla, nga di gyud siya makaayo ni ana by himself. Ang kamatuoran nagtug-an niya nga sanlahon ka, bisan pagsikat ka nga pagkatao, bisan pag ikaw ang chief of staff sa inyong nasod sa Syria, pero sanlahon ka. Way armas, way gahom nga tawhanon nga makaayo ana. Og sa dihang iya nang naangkon nga gakinahanglan di ay siya, nisunod siya gisulti sa tao nga ni presentar nga posibleng makaayo niya, and humbly nituslod siya kapito dito sa sapa sa Jordan. Nya unsa may nahitabo? Ha? Naayo siya, porti niyang pasalamat. Ilingay mong tupad ina, gusto ka maayo? Gusto ka maayo? Ana? Maayo. Gusto kang maayo? Wala, pagpaubos. Kay kaning bakak o kaning garbo, magkuyog muna sila. Basta pagarbuhon, bakakon. Niya dayon mo pakapin dayon diha ang pagkamasukanon. Kanang bakakon, garbuhon sad na, niya dali kay masuko. Be sa Team Duterte o Team Marcos, kinsa Manila ron ang mas bakakon. Ay tingog kana pamalandong lang ba? Na. Kinsa sad nila ang mas mapaubsanon. Kana bang makahimo kag bakak pero muangkon sa ka. Paghearing bitaw sa Senate nga gipanguluhan adtong ni Senador Amy a few days ago, makita gid nato bab isigid sila depensahay, isigyo depensahay. Ana, makaingon kita nga in some degrees pamakak yun to the backs. Sige yung pamakak. Ambot o kinsa gid nila'y pinakabakakon. O na mag-inangkunay lang gid tata. Magpaubos ba? Og mo atubang tas kamatuoran. Bahala ang kamatuoran, sakit dawaton. Mo na ilang giingon, truth hurts. Truth hurts. Naay mo criticize nako. Father, sige man kagwali, mura mag-in favor kay kang President Duterte, waday ka mo consider anang iyang EJK, anang ipamatay nga mga adik. Ako, kanusa man sa kuniingon nga wa ko maluoy anang mga adik nga gipangpatay, daghan magani kog adik nga gipangsagop, gikawatan na magani kog kapilas mga adik, sukad pa diha pa ko trabaho sa landbank, hangtod karong pari na lang ko kapila na ko giunay anang mga adik. Dili lang adik nga wa nako mailhi, hastang mga adik nga ako gyung kaliwat, gipangilad naman ko ana nila. Wa man nako sila patya. Nga nalipay sa day kong gipangpatay na sila. Wa. Pero ang pangutana, kadto sang gipatay sa mga adik, purti masang daghana. Unsa man say atong reaksyon ato? Ang gi-accuse nga gipangpatay sa administrasyon ni Duterte gikas pagka-mayor hangtod na presidente, ang iya yung sulti mga adik nya na ako ng mga inosente nga na apil, mga bata, mga babae, gitawag siya og collateral damage sa ila ng version. Collateral damage, murabag naali sila ba? Stray bullet, inana, naali, or ni babag-babag, niya, galagot ng pulis, kay napatya na sad sila, babag-babag, agipatay na lang sa kapil. Mga collateral damage. Unsaon man nato pagpruiba ang kamatuoran nga kini siyang murder
kani siya legit ni nga encounter. Naatay korte, filing kaso. Simple ra gyud kayo. Filing kaso. Nganong wa may kaso sa EJK si President Duterte dinis ato? Mao man nahibudngan sa mga international lawyers. Why kaso din pero dunay kaso sa ICC. Unsa man ang ilas ang ingon, di na mo prosper din kay influential kaayo. Na presidente pa day siya karon, di naman. Filing kaso, padugtaan na dias prisuhan. Okay ra gyud na. Pero og mag ditso sa tagpadaan niya ngadto sa ICC, mura na sa tag ni angkon nga mga bugo dinhing atong korte. Nga incapacitated ang atong mga lawyers, ang atong mga prosecutors to know the truth about EJK of President Duterte. Nya mo angkon day tana, angkon day mo nga mga bugo atong mga lawyers dinhi kanang nagda sa Supreme Court, mga bugo na sila, mo angkon day mo. Ako di jud ko mo angkon. Kay mga bright gina sila. Oh. Ngano din ang atong bar exams dinhi binugo, daghan magiging mga hagbong ana. Kay purting lisura mo na nga di ta magpa kuano di ta magpa unya ang atong Philippine Constitution og dili na nato sundon diha ang provision nganom din ang atong Philippine Constitution ubos na siya kaysa ubang mga nasod, ubos na siya kaysa ICC nga statutes nga ang warrant of arrest sa ICC ato yung i-impose, bahala ang atong constitution nag-ingon nga di yun i-deprive sa due process ang accused person. Bisan pa gani ang guilty person, di man gani i-deprive sa due process. Bisan pa gani ang kana ganing naa gani mga PDL, tagaan pa man gani basic human rights, kanang naa gyud konbiktado na gyud. Ato pa man gani ng tagaag due process mo ng mga dili yun kuno inhuman ang mga facilities sa atong kaning mga prisuhan mo reklamo pa mga inang uban mo na atong pailag kaso aron makilhan og kinsay ga EJK gyud tinud-anay kay ang mga adik pertis ang daghanang gipatay di nila sa ato sliluan, di ba? Naingon bitaw ko, na mga pari, gipangpatay ka adik, na ay mga estudyante, gipangpatay ka adik, na pa'y gipang rape, karong ganing bago, foreigner, na pag ito'y galakaw lang, karong lang yung ganing bago. Huwag mo irog-irog tagjotay, katong ngilo kayo nga crime, dito dapit sa, dito, naga ba to? Oh, iyang gipatay, ang iyang duha ka anak, hasta ang iyang asawa, iyang iputlas liog, kay gikan sa siyang nakasuyop. Ako kapila ko nagmisa og mga gipatay sa adik na pagani apo miunay patay sa duha niya kabuk-apuhan lolo og lola niya iyag yung gipatay kay naglagot lang siya sigihan siya og sulti. Pulos sa di sila mga reality nya dili day na siya EJK, dili na extrajudicial killing ni agi itong due process wa sad ala pailig kaso di na lang ta maglalis na atay korte. Nakaroon og ari sa tas morality. Moral ba? Na atay doktrina sa simbahan. Anha nato diha sutaon kung kinsa nato ang padong sa impierno o kinsa sad ang padong sa langit. Ang Ginoo na say atong korte ana. Ang Ginoo mo itong korte. Ang atong hearing kanusaman inig kamatay. Kaya naman sa uban nga bisag paila ni mong kaso diri sa kalibutan makaikyas gyud kay tungod lagi anang ato sang ana-ana ba naaman na siya tawhanon ramanta huyang makaikyas gyud. Don't worry na ay katapusang korte nga mohukom nato ug unsa man ang atong Ginoo. Muna unsa toy tubag nato sa Salmo sa titubag na to, ang akong kalag giuhaw sa buhi nga Dios, anus aman ako makaatubang kaniya. Kung kita gidaog-daog na, kung kita gipahamtangan na sa mga silot
nga dili angay kanato mangandoy tang moatubang sa Ginoo. Ngilingay imong tupad. Ina gusto na kang moatubang sa Ginoo. Gusto na? Na siya. Muna, kung tanaw na to si Kristo, relax ra kaayo. Ngano man, sila si Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, atong mga santos, relax ra kaayo sa dihang giatake sila sa kalibutan. Ngano man, ang ilag yung number 1 nga pangandoy to see God face to face in heaven. O kung mauna na atong pangandoyon, dili na gani ta mangandoy og hustisya dinhis kalibutan, kung dili magsigi taghatag og hustisya para sa atong isig katao. Kanabang kita nay source of justice, kita nay source of compassion, kita nay source of forgiveness. Dili kay magsigi tagdiman og hustisya para nato. Sinaaman sa dihang naayo na siya mo'y nihatag na sad ngadto sa propeta, nihatag sad siya og gasa. Kanang manghatag na taba, ngilingya na sad imong tupad, ing na pilaroy slat imong paliton karong adlaw, ing na pilaroy slat imong paliton. Panghatag na og slat, sigig pangayog kwarta, sig pangayog kwartas Ginoo, di gani mo palit og slat nga pilar gina atong slat. Ang tulo na to ka slat is BF Dag 500, ang atong God's Healing and Deliverance 100, ang atong haligi para ni Mama Mary 100, 700 ra. Sigig pangayog kwarta unya sud sa usa ka buwan, di gani kahatag og 700 nya ang pangayoon tag 100,000 ana kay bayad sa utang ana. Kuan lang na dinhi oy, panghatag na lang na ay sig pangayo. O kada tanawa siya rog dili na madako-dako. Maigsoon ang tinud-anay kalipay naa sa atong paghatag og Dios nung butang ngadto sa atong isig katao. Dili sa pagpangayo og mga maayong butang, kung dili sa pagpanghatag yun. Muna hinaut unta makapili tag mga kandidato kandidata sa atong midterm election karon nga mga manggihatagon og hustisya, manggihatagon og kamatuoran, manggihatagon og serbisyo nga mapaubsanon sa atong nasod. Dili mga tao nga magsigilag pangayo sa atong nasod og pabor, munang magsigig korupsyon, magsigi aning drugas, smuggling ug uban pa. Atong analyze og maayo niining mga nanagan karon, labi na gid anang team Marcos ug team Duterte. Ato silang analyson kinsa Manila ang tinuod yung manghatag og hustisya, manghatag og transparency, manghatag og accountability, manghatag og pagsumpo nining mga drugas, mga smuggling, mga terrorism og sa kakabus, kagutom sa atong katawhan. Kinsa man ani nila ang naay anak nga kinaiya. Mailhan na nato uban sa atong pagampo o sa pagsuta nila diha sa atong social media. Kay nindot kay rong social media, kay naatanan diha ang bati og ang nindot, ang tinuod ug ang bakak naa diha. Kita nalay mo sa ana. At least available ang kamatuoran ug ang pranang live stream. Bakak din ang live stream. Ang kanang gi-post tingali kanang kuan na magero issue sa atong first lady, ang butlag tinuod ba na nga sige naman slag pangita hain kunong first lady. Kay niabot man kuno atong March 11. Pero gasigig ingon ang mga tao, asa lagi pag live stream picture ang may ibutang isa, di ba? Pag kanapig yung live interview ba gikan sa TV station nga mag-interview gyud nya mosulti siya unsay nahitabo, wa pa man gyud live karon 23 naman lang, 11 days na lang ang nilabay. Sige lag post og picture kana ba mga inana anha diha makita unsa ang social media muliho karon. Ang fake news o ang true news nagsagol diha.
Sama sa daning nanimba karon, ang buangon ug ang buutan nagsagol sa dinhi. Kani ba kaning nanimba? Naaman sa inyong pamilya naa sa dihay buangon, naa sa dihay buutan, nagsagol gina. Kay matud pa ni Kristo dinhi sa kalibutan, nagsagol ang sagbot ug ang trigo. Mura sa tagbaling nga nagsagol ang maayo ug ang daotang isda. Kamaolantang muhagpat, kamaotang muhagpat. Ana ha? Sige, manindog tong matinud-anon. Mga igsoon, si Jesus gisalikway sa iyang kaugalingong katawhan. Busa kita mudawat kaniya nga mapaubsanon ug moingon, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan maisugong musangyaw sa pulong sa Dios ug uban ang hugot nga pagtuo magpuyo niini magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang Kristiyanos nga mga ginikanan magmalig-ong mosunod kang Kristo nga mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang atong pagpenitensya niining panahon sa karisma maghimo kanato nga mas abli ngadto sa makaluwas nga gugma sa Dios magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga masakiton nga may batig kalisdanan sa kinabuhi makasinati sa presensya sa Dios pinaagi sa mahigugmaong pag-amuma sa ilang kabanayan magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga nangamatay nga nakig-uban sa Dios makatagamtam sa tunhayng kalinaw magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Makagagahom ug maluluyon nga Dios dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy nga naha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Langit nun namulaman among igasan ang kang Kristong kinabuhi hamiling bayan ning imong mga binuhat bayan sa mong kasaypanan gawata Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagday ug paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, himua alang kanamo nga sakrabidtong makaluwas kining ubos nga gasa nga among gihalad kanimo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manasab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amon ang ibayaw ngadto sa Ginoo.
magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan alang kanamong imong mga anak aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw naglig-on kanamo aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay, labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan maulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan
Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo ang Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluloy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness, as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Magampo kita. Ginoo, maglimpyo og maghiusa unta kanamo ang pagkalawat sa imong sakramento. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga kalinaw. Nya mahitabo ra ning kalinaw kon mudawat kita ni Kristo sa atong kinabuhi. Mudawat ta sa kamatuoran. Salamat sa midawat ni Kristo pinaagi sa ilang pagpakita ug paghatag ngan hinato sa ilang mga grasya na malit na tong slots. So ang atong SBF dag nakahali na ta og 53,601 ka slots, na apay 6,399 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot para ni sa atong kumbinto. Nasad ni 16 slot challenge nga tag 8,480 na sad ang atong nadawat. Sa atong God's Healing and Deliverance Powers GHDP para ni sa atong Holy Week celebration o sa atong Fiesta celebration, 11,507 ka slots na ang atong halin, na apay 58,493 ka slots nga available, 100 pesos per slot. Nani 12 slot challenge nga tag 1,200, 396 na sad ka challenge ang atong nadawat. Ang atong ikatulong nga slot haligi para ni Mama Mary HPMM, para ni itabang nato ni Father Arnel Ponce sa iyang parokya. Ni angkon ta dito 20 ka haligi para sa bag-ong gitukod nga simbahan. So ang atong halin 8,088 ka slots na apay 3,912 na lang gyud ka slots nga hibilin tag 100 pesos per slot. Nya doon na sa ni siya 20 slot challenge nga tag 2,000, niabot na sa 59 ang atong nadawat. So atong pagpakan ang namalit na tong slots. Salamat kayo. So kung atong summarizon, ang tulo ka slots na to, mo worth ni siya og 700 pesos. Niya kung mo challenge po ta, tulo ka challenges, 11,200. So kanindot og ato ning tagaan o nindot nga pagtagad. Nya ang atong Christian Life program nga pasiugdahan sa Couples for Christ, padayon tang nangimbitar og mga couples sugod karong Abril 5 adlawng Sabado alas 8 gabi anha diha sa FLA office anha maghimo sa Christian Life program. So pangimbitar mo sa inyong mga silingan nga naay mga upagid ka-attend ba og mga seminars bahin sa pamilya. Labi na sa couple na dadaan nga rin kay makatabang kay taana pag nindot, tabang-tabang lang ba nga makapanindot-nindot sa pamilya. Niya padayon ta nga mo tambong sa atong prosesyon dinhi sa atong image ni San Vicente Ferrer kada Huwebes human sa alas 6 nga misa, ug ang ato sang Via Cruces kada sa Bernes human sa alas 6 nga misa. Ang deadline sa atong mass wedding registration sa mass wedding karong Marso 30. Nya ang deadline sa atong confirmation karong
Abril Jess. So, anhi ade na ninyo. Yan ako special nga hangyo para sa ato mga choir groups. Tabangin ninyo ang atong grand choir. Nanginahanglan sila karon og additional member sa atong grand choir aron mo serve sa atong dagko nga okasyon. So panawagan ako ni sa unas tanan sa atong mga choir groups. Ako lang ning mensyonon atong choir groups ha. Ang sabi pinakauna din San Vicente Choir, napagyoy St. Vincent Youth Choir, napagitay Holy Rosary Choir, napatay Divine Paraclete Choir o Santa Cruz Choir, napatay Villa Divina o sa panang usang sagol sila diha Milagrosa Choir, napagitay Couples for Christ nga choir, Happy Choir, nga napagitay Lorena Dos Choir, napagitay Love of God Community Choir. Moro ba ni? Mo ni ang nag-serve nato. So tabangan nato ang atong grand choir. Kontakan lang ninyo si Sister Karina or si Sister Abit aron mangutana mo unsay kuwang. Usually ang kuwang ana mga male voices, bass, tenor. Kay atong pangandaman ang atong Holy Week celebrations o ang atong kaning fiesta celebration. So usbon nako mga choir groups o katusang dili mga members sa choir din sa ato existing choir na gusto mo appeal sa grand choir, as long as do na mo'y talent sa pagkanta, do na mo'y time to serve, o do na sa mo'y upright life, Catholic life, appeal mo diha. Nga padayon mo o tabang sa atong YouTube channel kaning Padriciano Ubod, niabot na ni Rog 240,000 ang atong subscribers. Maura na inyong tanawon nya, i-view dayon, like, share, subscribe sa atong mga uploaded nga videos. Maka-enrich ni sa atong spiritual life o niya makatabang sad mo og hatag og income sa atong parokya para sa atong charitable expenses. Salamat kay ninyo anak. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Diyos namo sa kaluoy, ikaw ang among amahan, magbubuhat manunubos, o Ginoo sa kanan, Jesus maluoy kakanamo, pasayloon mo kami ang sana